Gibasura sa Court of Appeals ang gisang-at nga petition for certiorari ni Cebu City Mayor Mike Rama ug laing mga kauban nga gipahamtangan og preventive suspension sa Ombudsman sulod sa unom ka buwan. Sa desisyon Gibasura sa CA ang petition for certiorari sa mayor o kaubanan tungod sa ilang kapakyas, pagduso ug motion for reconsideration sa Ombudsman. Sa dili pa mosang-at og petisyon samtang ang suspension order sa Ombudsman nga gisukip sa petition gipasabot sa CA nga dili ang orihinal nga kopya apan photocopy lang. Samtang ipadayag sa suspended mayor nga dili una siya mokomento niini tungod kay wa pa siya makadawat sa dismissal order. Ang ubang mga respondents wa usab muluwat og pamahayag diha gikuhaan sa ilang habig sa matig balita. Una nini gipahamtangan og preventive suspension si Rama og laing 7 ka mga opisyal sa Cebu City Hall tungod sa ilang kapakyas paghatag sa sulan sa pat ka mga kawani sa City Assessor's Office. No, yung secure copy first, then I'll comment.